Sige, sige. Sige. Oh, nana. Magawas ang bata. Nana. Oh. Oh. Uy. Unsa kining ako nakita? Kalain sa iyang hitsura. Insisedes, unsa ba hitsura sa akong anak? Ikaw ang babaeng gikabuangan ni Mark? Ha, poor girl. Kami ang pariso ni Mark og dili ka mo. Bitin ka! Bitin! Dili maimo si Mark, Monique. Dili siya maimo! Oh, nausa pag imong itsura. Veronica! Gigog mabigaw! Veronica! Ayaw ko kasi lagi! Ikaw ang kong ibalong, dili si Monique! Pagkita na ko, Veronica! Oh, Veronica! Ayaw! Ayaw kong tukpa! Ayaw! Oh, Husto na sa imong paghila. Gisakitan ko, ermitaryang bruha. Ipanumpa ko. Wa na ko'y tugutan nga mo pasakit na ko. Do naman, mamatay siya. Ayaw paghila, Veronica. She's faced the hardest times you could imagine. Ayaw paghilak, Veronica. Sugilanon nga gidalit kanato sa SED Marketing. Ang tagbuhat sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap og Celebrity Kojic Soap. Ayaw paghilak, Veronica. Writer Cecil Danyosos Cabrera. Direktor Alan Gulyat Nacorda. Spinner Jeffrey Gabunada. Recording Technician Randy Tayan. Soundman June Puhanes. Ayaw paghilak, Veronica. Flower growing wild. Certified SED Panyawan User. Kanang mag-COVID yun, naman yun ay mga kuwan yun, mga sintomas, mga ubo, sipon, kining mag-diarrhea. Pero wala lang ko, ubo, sipon, diarrhea lang yun ko ba? Ito marat na ko, sir. Wala man yun siguro yung mga sikaura, sir. Ibalik na po nga kung gawag ka ng dili na yun, kanang basa na. Isipo yun kayo panyawan, sir. Automatic din nawala. Ako yun siyang tambagan nga, magpanyawan yun mo. Kaya ako, dili pa lang yung tinood ang panyawan. Dili yun ang paturo nga mo tangon tong ako nga diarrhea, sir. Tinood yun ang panyawan, sir. Dili kayo nga, pag-imimo rin yung istorya nga, dili tinood, sir. Gani Marcos, Davao. Nakatakam sa kayuhan, pinagi sa SED Panyawan. She's faced the hardest times you could imagine. Ug karon sa atong tulumanon, nga gidalit kaninyo sa SED Marketing. Ermitanyang bruha. Sa lain na sadniyang sugilanon. Ayaw paghilak, Veronica. Each time her slender shoulders bore the weight of all her fears. Lis nga kikakilong mo hilag ka! Nanyangi mo, dili day. Lis nga kisan! Uy, hala! Lorenzo! Hala, uy, naman sa manis, Lorenzo! Lorenzo! Natumba siya! Dali ba yun? Diyos ko, Adol! Lord! Unsa man ito mong Lorenzo? Ganun natumba man na siya! Lorenzo! Ano ka? Uy, ano ka? Palayo sa mga gamay, be. Ha? Ayaw
ayaw lang yung tapok kay si Lorenzo. Di bina, unsa din nagtabo ni niya? Ang butoy kalitraman na siya natumba. Lorenzo! Lorenzo? Lorenzo ba? Lorenzo! Lorenzo! So, Nilihok eh. Oh. Nilihok na. Lorenzo! Ay, Lorenzo! Lorenzo ba? Tubag kami. Oh, Lorenzo! Anong nagtapok man mo? Natumba! Natumba ka manggug kalit kuno eh. Sa ba nahitabo ni mo, uy? Kuan. Kalit lang napawng ang ako pananaw. Ano pa? O, di kay bateri. O, di kay kaon sa! Nikaon man. Nyaon sa man, dadun ka na mo sa ospital. Ayaw na. Unsa may gusto Dili nimo? na kinahanglan. Okay na ko. Sure ka? Laki, okay na ko. Unsa man dagdagan ti kag bato? Ilo mo Uy. Barog ko no be. Oh, sure ka okay ka? Barog. Na, Okay na. lagi ko. Ni parang tinuda. Salamat ni Barog. Salamat in taon. Salamat. Lorenzo, naunsa man ka? Nalipong na sad ko. Ha? Giinan pa to kang dadun sa ospital, dili ka. Dali bigunit na ko. Ato ta sa sud, basig sa kainit lang na sa adlaw mo nalipong ka. Basin. Paliw. Guniti ko pala. Dali. Unsa naman ang pumati, ha? Okay na. Okay na nga nakalingkod ko. Sige, diya lang sa ka. Magkuha kong tambal. Sige. Pa? Dinhila sa ako kay agong bantayan si Lorenzo. Salamat kay pa. Diya sa mo. Lorenzo, sultihi ko tinuod. Sa magaragibati ni mo. Pa. Pila naghigayon nga dito ko sa umahan. Kalit lang kong gikutasan og unya. Maglisod dayon ko sa paginawa. Ulsa. Walang imposible sa Panginoon, pananalig at tamang pamumuhay at ang pag-inom ng SED Panyawan Capsule. Sabi nung yung midwife na nagpanak sa akin sa panganay ko, sa case mo di ka na magkakaroon ng anak. Tumataba ka na tapos may sakit ka pa, sabi niya ganun. Sabi ko, wala naman po imposible sa Panginoon. Kaya may po sa akin na mag-take ako ng Panyawan, yung capsule na mangustin. Nag-take po talaga ako nun. Nakatulong po talaga ng malaki sa akin ng Panyawan. Ako po si Rezanin Arsteves, 25 years old po. SED Panyawan Capsule, gawa ng SED Marketing. Gidagi ka na mo din sa ospital. May ragyod nga, amo kang gidadin aron ma-check up ka. Grabe man di kataas ang imong dugo. Mao di nga, sige kag kalipong. Daghan na sa tambal nga giresita sa doktor Sagdi lang good. Makayom sad na nimo aron dili ka maunsa. Mintino na nako. Oo. Nganong man ko di ay? Tana. Mamauli na ta sa ato. Hoy. Sige ba siya panghupaw. Tana. Dali na, Lorenzo. Sa sunod simana, mamalhin na mong Pinoyanan. Opa, kay nahuman naman ang among bahay. Maayo man po na maglain mo.
Minyo na good mo. Maulagi pa. Ay, at tulungan niyo kung magsuruyan sa inyo pohon. Labi nag may apo na ko, ha? Nahumanagyan na itong pahimutang ang uban ta mga butang. Uy, Kapoy man. lagi. Ang imong tambal na tumar nimo. Paminaw na ko, Divina. Masakit to naman kaya ko nga may maintenance na. Dili pa ko gusto mamatay, Divina. Lorenzo, uy. Gusto pa ko makakita nga muda ko ang atong anak. Ay, makakita ka palagi nga mudako ng atong anak, Lorenzo. Naunsa man ka, uy. Huna-huna, ragay bati nimo. Agay. Aray, ang akong tiyan. Divina, ano ka? Lorenzo, nisakit na ang akong tiyan. Unsa? Mangana ka na? Mura, ato si Insibe. Paniya sa ato. Pagdali. Oh, Inse, mahimo bang paspasan mo ang paglakaw? Oy, ayaw kong dali Lorenzo. Kay madikinas niya lang ko. Na, ringi mo ron. Kuan manggod, gisakitan na manggod sa tiyan ang akong asawa. Unya, kung madakinas ko, kinsa na malay mo pa anak sa mga asawa. Be? Ay, Inse, gunit lang nako ha. Aga ko lang tika aron nga dili ka madakinas. Ay, kaya ran ako ang paglakaw. Dili pa man kay kutiguang ba? Inse, Una lang. Aron magkakita ko sa daan kay may gida kang flashlight. sige, Inse. Pero naun sa bayan ng uwan, uy, ni kusog na magmaayo. Naibagyo? Wara ba ko kay baw, Inse? Nala, hinay lang ta. Aron dili ta madisgrasya. Ay, na ba kining mananabang nga gikuhang Lorenzo, oy? Sakit na kaya kong tiyan. Dahil, ay lang sa pag-utong, ha? Kaya hindi baya taon ko kamauan ng mga Pa, nakay. masakit na gid kaya nga akong tiyan. Uy, ay, sa putlang mo'y Divina. Nausap ka baya, oy. Ay, kami baya, ay kahimtaan na yung taon, oy. Kusog pa kaayong uwan. Upanan mas duglog og kilat. Pa, masakit na gid kaya. Divina, anak. Ay, sa lagi ka putlong inday, na kung sa mampuding anak ka, oy. Doon na to sa amo, Inse. Pagdali ang taon. Ay, Palihog lang. Pagdali, oy, ayaw kong dali Mubalik rin ko sa kong agi, may imo ron. Oh, Inse. Naibaw ko sa angay na kong buhaton. Ang mainin mong buhaton, muuna ka, aron muuna kag abot sa inyo, ug mag-init kag daag tubig. Sige na, Pero, ikaw, Inse. ay musunod ra ko nimo. Ay lang kong dali. Kailain ro ba kung ako'y maglagot, Lorenzo? Oh, sige, Divina. Utong pa. Utong pa. Kapoy na kay ko, Insi Sedes. Utong pa. Aron magawas ang imong anak.
Kung dili ka mo utong, mamatay siya suod sa imong tiyan. Basta utong na, sige na. Nena. Nagawas ang bata. Uy. Unsa kining ako nakita. Hala. Kalain sa iya gitsura. Mercedes. Unsa hitsura sa akong anak? Ay, may kaluha ang imong anak. Unsa? Babae gihapon? Dili. Lalaki ba? Mercedes? Dili ko makatuo ini. Sugad ko na nabang, karon pa ko makasuway ini. Dili! Dili! High blood pressure natabangan sa Sed Panyawan Capsule. Ay, okay na ko kaya nagamit aning panyawan, sir. Sa dihang na-admit ko sa ospital, murag dili na magid kaya sa ako ang ginuan bitaw ang tambal nga resita nga daghan kaayo. Ning humatry daw kog panyawan capsule, 5 kasab ako ang nahurot ato. Pag adton nako sa center, gi monitor ako ang BP ka high blood mangud ko, sir. Kuan gid siya, nibaba gid siya, nibalik gid siya normal. Mao na milagrosong tanyag sa Sed Panyawan Capsule. Ang pait nga sangkap niini makatabang sa pagbalanse sa atong dugo. High blood pressure ulian sa Sed Panyawan. She's faced the hardest times you could imagine, and many times Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ka muna mo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning sugilanon. Ayaw paghila, Veronica. Gidalit ka nato sa Sed Marketing ug niining istasyon. fears and a sorrow no one hears.